It's joke time! JJ! JJ! Apay, nanang! Umay ka man dito, oy. Nanang! Apay ka di, nanang! Anya di bagayo? Ayan dya card mo. Ha? Di mo't itan ti panangalayo iti card yo. Ayan nan ngay. Ha? Kwa, nanang? Anya kwa. Ayan na dya card mo, kunak. Saan nyo nakitkitaan? Tapno saan kayo makaungot? Ah? Lukas ta? Nabagsak ka manan? Sana ka nabagsak, nanang? Ay, kastaya. Malangarod. Yug mo dya card mo, takitaak man. Nanang, mabitlaan tayo nakalaan. Nay, pangalaam ngay. Ijay sirok ti balay. Ah? Apay nga impan mo ijay. Tapno saan kayo makaungot, nanang? Apay kumaama ka ungutak. Kat kunamot asaan ka nabagsak. Tasanak anak kapasa. Anya? Kunak man, no saan ka nabagsak? Unmet, nanang, saanak nabagsak. Tawan mo tinakatinagak. Awan tupay bulok. Iso asaanak nabagsak. Iyay! Anya mo't nakita ti grade daytoy? Pasig awasay abagsak. Kud, di mayat. Tapno adu ti pagwasay tayo, nanang. Na? Dagijay ka adalak. Kunay jay nanang da. Pasig kanumot akulot jay grade da. Iswa, saan na masapul ti pagkulot? Taadon ti pagkulot da. Ay, sumagdang ka man. Nagrigat ka kami na makauawat. Iso aday ta. Pasig abagsak ti grade mo. Ha? Pasig manen? Pasig River, nanang? Kaya't ko makita dahi a Pasig River. Sumagdang ka man. Kunak, pasig abagsak ti grades mo. Ay, nagrigatan ayat ti makisarita kan ka, JJ. Apay nga minarigatin yo. Laklakain nyo ngamin tapno saan kayong agrigrigat? Yay! Ay, isumardag ka man. Ay, nukastoy lang ti pagkitam kanya ka grade mo intun sumaruno a kwarter, makitam. Ha? Anya ti makitak, nanang? Igatangan dag iti ado at tinapay? Saan? Di na kun awagan itinanang numabagsak ka manan. Nanang, examinton bigat para iti maudi a kwarter. Malangarod, lalaingamuan, tapno pumasakan. Nanang, nalaingak mo't. Agpaiso, nalaingkan. Kutwan mo't, nanang. Kunan tupay jay kaadalak. Asyak ka no, ti kalaingan mi. Ay kat, nagsaya atin ngay. Kunak tumot ngamin analaing ka, basta tartarimaanam ti agadal. O, kitaam, kunada pa'y analaing ka. Kutwan mo't, nanang. Kasta ti kanain ngay bagbagada kanyak. Siyak ka no, ti kalaingan kada kami ijay section mi. No sika ti kalaingan. Apay nga rod, akanayon ka mabagsak. Tana idumduma ka no. Tasyak ti kalaingan mabagsak. Iyay! Nanang, alaan minti card minton malam. Sige nga rod, anak. Ay na, magagaran ako na makakita ijay grades mo. Uray siyak mo't nanang. Magagaran mo't amang ipakita kada kayo kada giti grades ko. Jay imbagbagakan ka, Di nakaw-awagan itinanang, nubagsak ka manan. Nanang, di kayagdanag.
Talaglagi pagday ta. Malangarudan. Inka ni jay pagadalan nyo. Tapno maala mo jay card mo. Sige nanang. Makita yun, jay card ko. Ada akon. Nasayaat mo taddakan. Oh, kumusta jay pagadalan nyo? Nasayaat mo. Oh, ayan na nga rod nga jay card mo. Ada dito'y bag ko. Malangarudan. Irwar mo, takayat ko ang makita ti grades mo. Ay na, magagara na ka talaga na makakita kadagiti nagnganga to a grades mo. Ha? Anya pa lang ter aramidem ngay. Irwar mo jay card mo takayat ko ang makita. Sige, Lourdes. Mabitlaang. Tairwar ko dito'y bag ko, jay card ko, Lourdes. Nagbastos kamutan nga anak. Tabirbir nga sa naklatan. Katsyak ti inam. Kut, kunayo mo, saan kayo ngaw-awagan itinanang? Numabagsakak manen, Lourdes. Yay! Oh my God, Lourdes! It's joke time! Alright, dito tayo ngayon sa ating munting farm. Ayan, ang taniman ng ating mga talong. O diba? Ang ganda-ganda ng ating mga talong. May mga bulaklak, may mga maliliit, at syempre, may mga malalaki. Pwede na yun pang sigang, pang torta, pang inihaw, at kung ano-ano pang gusto nyong gawin sa ating mga talong. Yan. O, diba? Kaya, mga kadrama, imbes na matulog tayo maghapon dyan, sige na, tanim-tanim na lang ng talong para may pipitasin tayo, diba? O, ayan. Kahit konti lang yung ating taniman, at least, meron tayong napitas. O, diba? Sige, lakad-lakad muna tayo. Ayan. Oops. Ayan. O, diba? O, ayan. Ayan na ang ating mga talong. Meron pa tayong malunggay.